pasaway. Asan mo karon? Sige na mo pasaway. Sige sa oras sa gabi. Si Junjun asan maron? Si Inday asan maron? Sige nagyapon mong pabuyag sa inyong mga ginikanan. Di sa oras sa gabi, sige nagyapon mong suri-suri. Di mo mga eskwela. Nangita na yung mga ginikanan. Sige nagyapon mo og suri-suri. Bisag na isulod. Inig kaugma. Dili na maka-eskwela. Kaya bisag di sa oras sa gabi, sige nagsuri-suri. Bantay lang yun muna ako. Kung makita nyo ito mo, ako tamong birahon Inday Junjun. Ikaw Inday. Bisag babae ka, sige nagyapon kag suri-suri sa gabi. Makitaan ta ka prisuhon, di ka sa kangit-ngit. Ikaw po Junjun. Sige po kaglaglag inig gabi. Prisuhon ta ka, dalog ta ka sa kangit-ngit. Smokin. Makita nyo tamong daw ha. Kaya ako yung tamong dalon sa kangit-ngit o prisuhon sa kalasangan. Kaya hindi na yun mo makita sa inyong mga ginikanan kaya sige na mong pumuyag. Pagbantay lang yun muna ako, Inday at saka Junjun. Smoker.